Hinuon mao kani ang way nga mahiduol kita sa Dios. One on one na tanang istorya nito. Nasayod ko sa imong mga kasakit. Kung gisakitan ka, gisakitan ko nga imong igsuon sa nakita na ko sa imong sitwasyon. Kung gahilak ka, gahilak pud ko nga mutanaw nimo. Kinsa may nalipay nga igsuon nga ingon ana ka makita. Kinsa malipay nga igsuon nga ingon ana ang imong kamot imong tiil. Dili na ako ikalipay. Mahal na ako akong mga igsuon. Mauna nga nag-share ko sa imo sa mensahe, either ganahan ka man o dili. Basta ani ako nga gusto mo mensahe kanimo, gihigugmatan tanan sa Dios. Amen? Gihigugmatan tanan. Wala ni nahitabo tungod sa atong gusto. Nahitabo ni kay giplano ni sa Dios ang tanan. Kay ang tanang pangitabo sa atong kinabuhi nakaplano na. Bisan giburos pa ta sa atong inahan. Bisan wala pa ta na tao, bisan